Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Yung mga listeners, atong sundan og upload ang part 8 sa mga mata na sila. Mahuman sa ning drama mga listeners. O ato lang siguro ni human og upload mga listeners hanto sa katapusan. Manikamot mo ko nga karon nga week mahuman ni nako upload tanan kay nakahuman naman ko edit ani. Nanatay katapusan sumpay ani nga drama. Kada adlaw na ta mag-upload nga ako lang pud pahibaw sa inyo nga kanang ato lang siguro ni humanon mga matan sila sa ta mag-upload sa Palamay Drama. Kung nahuman nga Palamay Drama, sakto pud nga matuloy-tuloy tag-upload nga ato lang siguro tiwason kay karon part 8 man ta ug part 9 na pud hantod mahuman ni atong drama. Hapit man po ni nahuman mga listeners ni atong mata ng bisila na may nag-comment sa katong last nga upload na to nga part 7 na nag-comment na duha ka buok ato lang po ni basahon para nasa time na dugang po nga sa atong intro vlog. Ang first comment na to sa part 7 na si Dads Bastis, daghang salamat Palamay Drama sa mga mata ng bisila part 7. God bless us all. Daghang salamat po sa imo Dads Bastis na nadjud ka permi po no ga paminaw o ga suporta labi na sa inyong pag-comment. Salamat jud kayo sa imo ha. Pero ang komentan to si Dennis Moral, salamat idol. Umaro to mga listeners nag-comment sa tuwa o akong ihanglo sa inyong mga listeners na ato lang siguro ng patuwason katong mahilig sa Palamay Drama. Tuwason sa nang pag-upload ang mga matan sila sa tukod madagandagan ako edit ang Palamay Drama para matuloy-tuloy sa nato upload. Atong sugdan atong part 8 sa mata ni Drusilla. Ug karon sa laing sumpay ning atong sugidlanon nga naguluhan. Mga mata ni Drusilla. Dili ang angay anang bitin sa imong baba. Mausa si Mami! Nasigaw na siya sa dugo sa iyang liog! Kadaghan sa mga bitin! Lawas na tagikan din rin! Dali! Mauna na siya. Ancestral house sa mga Orsen. O, tita. Mauna na siya. Bantay lang itong Victoria. Karoon lang yun siya. Tanan na niya. Mga naog na tanay ang sakyanan. Kining, mas maayo siguro nga magpabili lang ko dito sa sakyanan, tita. Kaya kung makakita sila na ako, labi na si Sander, musamot gidang yan kasukot na ako. Unsa? Mahibaw niya siya o makapamutan na kung di unsa na ako pagkahibaw ining ancestral house nila ni Victoria. O makaingon sa po niya si Sander, nagyulugan, tika. Tita, tanawa kung kinsa na mga nagdagan o may ginali-dali sila sa pagpasakay sa sakyanan nga. Ang mami ka na ni Victoria. Sila rin tuluang na nakay sa sakyanan. Huwag tanawa, nalang ipadaga ni Sander ang iyang sakyanan. Kang Sander na maong sakyanan, tita, na ilang gisak. Mula ba na sa tita? Nakalabay na ang ilang sakyanan. Agwanta lang muna. Buwat ang tagit pinakadoon nga district hospital para matungan na yung ka. Nagmuni ka rin ng kaukalingon. Maabot lang kita sa ospital. Ako sa nagibaatan ka ng samad ni Masaliog ng ibaat sa bitin. Gikan sa baba ni Drusilla. Nakabantay ka ba? Mga sakyanan nga nagurong sa pahidapay sa daan? Paingon sa inyong ancestral house? May nasigpatan ko sa kinan. Kung kinsa maghato. Nganong naamay sa kinan nga nakapark dito napita paingon sa ancestral house. Kulban ko. Dahil ko sa kanan. Susama sa kapi. Pero, imposible sa kayo. Ang sabi sa pagkahibaw na naadili ang inyong ancestral house. Kisa may nagpahibaw o nagtulog niya. Ha?
Bulan ka, gawalan ka sa utang na hitamo ni Ma'am Belinda. Maulagi. Mas maayo pa. Wala gid sila mo adto. Mas maayo pag may dangop na lang sila og mga pulis para masolban niya ang problema nila. Mila tanawa. Maduha ka babay nga niya o kanyang auto nga kapatid niya sunahang jutay. Murag, hala, ari ba na sila pa doon? Kinsa man ka na sila. Murag, ari ang ilang tuyo. Yun na. Mura man ko siya kailanang buwang niya pa. Ay, siya pa iba niya ito. Siya magigay lang tuyo. Hello, Victoria. O sa man, anak? Nanawag ka man. May... Daddy, si Mami. Ang mo siyang ginawa sa ospital. Unsa? Ay, yan naman. O, unsa man na nahitabo ni mami ni mo, ha? Nagpaa kang yung liog sa bitin nga mo gawas gikan sa baba ni Drusella, Dad. Sa? Ganun nahitabo man, ha? Di-atake mo mo sila diha sa Karagbay? Victoria! Nagkaabot mi dito sa lugar paingon sa langob. Tuyo nga mo magkuha si Budhi gikan sa mga kamot ni Drusella. Unsa? Dili. Dili. Kung nangita pa mi ang ospital nga, pwede na mong madagpan ini mga higayon na karoon para maluwas lang si Mami. Gikan sa kakpuyaw sa iyang kahimtang karoon. Anak, tinahalan nga madaputan siyang first aid. O ginigawman, ipatransfer na yun siya diri sa syudad. Oh, kuha ko magdahom. Kamu ni ako madawat karoon nga balita. Ha? Unsa may ato ninyo mga ma'am? Sa may-abay ka lang kanyang mga ma'am. Buot ba mamutangos kinatibukan sa ancestral house para sa unsa ma'am? Dalam may pangutan. Importante. Pangutana. Unsa man ka na ma'am? Yun na. Unsa man mo diri sa maong ancestral house? Kamo ba ang caretaker diri? O pamilya mo? O kaliwat sa mga orsene na may nagpuyo diri o nag-atiman diri sa? Hindi ko kita pumayo. Ako ray caretaker diri ma'am. Kaya nga mo yung diri nga kaliwat sa mga orsine tuwa niya mas kawas. Nga may nahibilit. Mausila nila ang Belinda ang mag-arian. Kini siya si Milet. Mao ang ilang kataba. Kining, nakakita ba mo atong nakalabay nga sakyanan? Mao to ang akong amo. Ug ang iyang anak. Ug katong nag-drive sa... Nag-drive sa sakyanan. Ako tong anak, Thunder. Og mi arimi. Aron masayod kung unsa ginahitabo sa akong anak nga si Budhi, nga ex ni Victoria. Unsang ginahitabo sa akong anak nga si Budhi. So dihik ko ninyo sa tinuod. Nahibaw ko nga naamoy kasayuran parti anak. Asa ang akong anak? Unsa man ginahitabo niya? Unsa? Gikidnap ba siya? Ha? Sulti! Muna na itabo. O, naamo ka rin sa ospital? Bay Rani. Dili pa kayo midugay nga naabot. Ug amo raw niyang ibalhin si mami ni Victoria dito sa ospital sa syudad. Oh no! Huwag ko magdahom nga. Muna na hitabo din ha. Nahibaw ka ba? Sa dihang nanood ba sa langob? Ug unang gikaatubang ni Drusella ang mama ni Victoria. Pangita si Victoria. Ano gid ka? Ano iya man gipangita si Victoria? Mao ba bay? Iyang ipagita si... Iyo na. Ano ka nga? Ano ba? Ano? May... Already something. Nganong iyang ipagita si Victoria. Muni ang angay na tumasayran. Basit pinaagin ini. Imo magkuhang imo manggol. Nagakaroon ni Lucila. Kung buhi pa man eh. Bay Rani. May...
Posible ba nga ang biktimahon yun ito sila? Mga babae man, mga batanon, puti. Kung inikuhaan o kasing-kasing, o siya sa rason, ganong kanag yung matawa na ang iyang paborito biktimahon. Dili ba? Nga may gisulti man silang karing nga to sa miyagi, kabahin ni Drusilla. Ug sa rason, anong naingon ana siya? Ug unsay posibleng rason? Ganong paborito man niyang biktimahon ang mga babae ng mga batanon ug puti. Ayaw kong tanawa lang. Tumagan ninyo ang akong mga gipangutana. Mga manang, naibagid mi. Yanaamoy na sayran kung naunsa og asa karon si Budhi. Kini abaya mo dinhi og diani abaya si Budhi. Dili ba? Kalipok ba yan? Ako inyo eh. Basta ba'y maahin ng buhatot ini? Unsa man? Nakidnap ba si Budhi? O kinsa may nagkidnap niya? Mga NPA dire? Dagan ang NPA ning dapita? Yun na. Dili ba? Dili man tong dapita gidungog-dungog? Bahin adtong mga higala nila ni Budhi o Victoria? Nagipatay adtong nadungog-dungog na nga gitawag nila og demonyang babae? Siya eh. Unsay? Unsa man? Sulti na mo sa tinuod, bi? Basta na disgrasya si Budhi sa mga kamot anang maong demonyang babae, ha? Kasi mga lalaki? Iya ba nasab nabat yun? Demonyang babae? Murag na kabati ko anang istorya. Unsa man ang katinuod? Mga inday, mas may magtingay na sila na lang si Dulsan dahil ang inupagutan ko ay tiyanya. Unsa? Tinahanglan pa yun nga. Sinog. O tinuod ang mga katahap ini akong kauban nga higala ni Budhi. Ama sinadisgrasya yun ang akong anak. Anang gitawag og demonyang babae. Manghinaot ko ug mag-ampo nga maoki ra gyud sa hingpit ang mami ni Victoria nga si Tita Belinda. Sa upamabot ang daddy ni Victoria sa ospital, nagsigi ang taon og hilak si Victoria tungod sa nahitabo sa iyong mami. Ug naluoy kayo ko. Naluoy ka kung nagtanaw kang Victoria. Gusto na kaya na ko siyang kaksun ug ang aman tungod sa nahitabo siyang inahan. Pero ako'y katungod sa paghimuan eh. Kay, dili ko siya uyab. May, wala na yung something na. Ganong iyang ipalita sa Victoria. Muni angin ito ng siren. Basin pinaagi niya ni, imang magkuha ng mga manhod na naanid ko sila kung buhi o mani. Posible ka ang mga ipanulti ni Bayrani. Mauidan o paagi nga ako mabawi si Budhi gikan sa mga kamot ni Drusilla. Kining, way, ako lagi ha. Nisanto pa rin sa akong munahuna. Kuya kayo ba? Nanti na buhay ni Victoria, ang sakbo tanon, bilhin o iya pa yung kadugo. Ang silbing sumpa anay hitabo niya. O mo ang rason, binaw nang gipagda si Victoria. No. No. Kung maumada, kung maumada nita, isod kaya na sa akong damit. Tumakay. Mahal ko sa hilong si Victoria. Ay, salamat ang taon niya. Nga nabalhin niya kasi mami dito sa ospital sa syudad. Pero padayon gihapon nilang gimonitor ang kahimtang ni mami. Pero, pasalamat at nga na tirahan din siya og anti-venom. Huwag ko magdahog. Umahin mo ito ni Drusilla kang mami. May nagpailam ng tasing mami niya. Nagpailan lang. Nga siya kila. Doon, mag-expect lang yun nga ningon anak. Ay, uli po na siya sa gahong sa dautan. Bugay na.
Si Sander, ibawin mo sa ila na maligong pangilis. Mabalik ka sa siya yun. Kaya di siya ganahan mo ista sa ila. Kaya nagdikay siya sa mga ibang na siyang parents. Diha ka niya. Sa among tingo, nga akong masairan, paglabaw sa tanan. Makuha si Budhi gikan sa mga kamot ni Drusela. Kung buhi naman kat siya. Kabagkalibog yun. Hindi si Budhi kitong ako nakita nga. Abot. Di na ko ma-explain ang unsa may ako nakita sa miaki. Kaya, inaam lagi si Rosila dito sa langob. Sakto ka, Dad. Makalilibog yung tuod. Pero, katong nakaabot na ko nga balita gikan sa igsoon sa akong hikala nga namatay. Nga may usa ka babae ko dito sa syudad nga gikadlokan sa mga tao. Kailang nasaksihan nga may bitin ko no nga migawa sa babaini. Og ang matasab ko na sa babae, mura sa pagbitin. Unsa? Ang sakit kahadad mo. Ang sakit kahit tinuoray nga istorya. Kung naabot man yun og syudad sa Drusela, iya basag ka nga giuban si Budhi. Pag sa iyang pagbalik diri sa probinsya, kauban basag ka niya si Budhi. Victoria. Ang samigay ka ang tinuoray nga istorya kapahin, ana. Unsa? Wala tayo diri sa bahay ng Duray? Ay, kanay, wala dong ay. Kasi daddy mo ang largas bukulan. Kaya importante kung atinan dito. Kabahin ko sa negosyo niya. Si mami mo, iyo na. Unsa man ng Duray? Ay, kanay. Wala ka ba di ay pahibaw ni mami mo? Muadto siya dito sa probinsya? Sa ancestral house na Ma'am Victoria? O gabi ni mo daw? Hindi ka uman dito daw si Nadia? Unsa? Si Mami? Tuwa sa... Oh, Ay, so, man. Siya lang nagasigil mo hilak sa mami mo daw. Kay, bawalge, magpauban siya ni Nadia, ha? Kay nakatultol man ay kuno ni si Nadia kung asa pitak ancestral house mga usine. Nagkadumog mong ko silang panagsultihan diri ka ganinas bulay. oh. O ginilang dong, o kanay. Di ka kamangidita. Siya lang man ay nagtabo dito dumbudhe. Ha? Ay, kumusta naman yung taon ang imong manghos dumbudhe? Siya lang man, nakidnap ni siya daw. Baba ka na kinuan? Huwag mo na. Kisam sila kidnap niya daw. Ha? Tuwa siya sa mga kamot sa babae nga gitawag og demonyang babae ng Duray. Ug buhaton ako ang tanan nga makuha siya gikan sa mga kamot ni adtong maong babaeng demonyak. Jesus, manululoy ang dong kanay. Ang kukuya ba niya anong imong mga giparuti ay? Mabagaling gisigutan nila ni Dong Body o ni Victorious ni Age? Katumipatay sila mga higala ba? Ug mausay mi patay sa akong duha ka higala ng Duray. Ug si Bayrani ray nakalingkawas gikan sa maong mangtas nga babae nga biktima kuno sa maong tunglo. Ay, kunay! Tuan na sila ng karing. Oh, syukur kay mami ilang ni Boji di siya dyan bibiya. Kay wag kita musulti niya sinod kung asya gisibudhe. Naluoy ba ko niya ng karing? Bisan og maldita siya. Ambot, kung hinumdum pa ba ito siya na ko, nag-adtong man to siya sa bahay. Oh, siya. Pretende ni Victoria niya sa una. Ug, tingnan naman sa bukid ko nga, maayo to siya ni Victoria. Pero, nausab lang ni. Sa dihang pagkahibaw niya nga, si Victoria, usa ka orsini. Oy, ba? Ay, ambot. Kasultiho na ginunta ko niya kaganina. Si Dong Budhi, tuwa sa mga kamot ni atong babaeng gitawag nila demonyo. Tingali, kung ako patuloy nasulti niya, muadto gidayon to siya sa himutangan ni Drusila. O tingali, kung dili man siya ng hospital, madritso kita sa sementeryo.
Maugod. Kailangan kay Milas to sila siya kaugalino kadugo. Lain pagka. O kaliwat pag yun niya sa tao nga nasilat nila. Ng mga orsini. O kuyaw pa nga nga mauninag. Milik. Nga ng karing? Nausa ka? Mikunot magod ang pag-ayaw ng imong agtang. Ay, diba? Nasilang may pag-ayaw kaliwatan sa mami ni Bonis mga orsine. Di ba siya ka ang iyang kaliwatan? Mao'y nagmaldisyon o nagtuglok ang Rosila. Ha? Unsa? Nang karing? Ang nakasayop na to, wa nato sila mapangutana kung naunsa tong inahan ni Victoria. Kaya ato ginuntang. Nadia, dili ba? May naagian man tang ospital sa atong pagpaingon dito sa ancestral house sa mga orsene. Unsa tita? Atong susihon ang district hospital nila sa probinsya? Gusto kong gikan sa bakba nila ni Victoria o ni Sander. Akong masairan kung asa yun si Bonhit. Si Sander, nalawag siya. Hello, Sander. Asa mo karon, ma'am? Iyan habagin mo? Probinsya? Maayo kay nanawag ka. Kay naasap ko'y ipangutanan nimo, Sander. Ito baga nga akong ipangutanan. Naaba mo karon diha sa probinsya? Oh, Sa ato pa, imo gid itong sakyanan nga akong nakita nga nakapark dito sa Mami. Kauban ba ni mo sinadya karon? oh, akong kauban si Nadia. Huwag nga nung muraglain man kay ng tunadas imong sinultihan o sa imong pinangutanan. Nasuko ka ba nga? Ihatag ni Nadja, Axel. Ihatag niya, Mami. Nasuko ka ba, Sander? Ihatag lang niya, Axel, ma'am. Kaya may pangutana ko niya. Sige na! Nag-drive si Nadia. Ari na lang na ko isulti kung sa may gusto mong isulti niya. Mangutana lang ko niya. Kung siya ba ang nagtudlo nimo sa dapit sa ancestral house nila ni Victoria. O giunsa man niya sa pagkahibaw. Dili na ka na importante pa kung siya ba ang nagtudlo na ko o unsa. Sultihin na lang ko sa klaro. Kung asa yun si Bonhit. Naaba sa mga kamot sa NPA o sa mga kamot alang gitawag o gimulyang babae. Ha, Sander? Mami. Sa akong pagduda, husto si Nadia sa iya makatahap. Kay bisan katong caretaker dito sa ancestral house o katong hamtong nga babay nga murag mao'y miatubang nako dito mismo sa bahay nila ni Victoria. Miingon nga ikaw na lang kuno ang akong pangutanon. Ha? Klaro kayong maglugos siya sa pagtupag. Di mailhan nga naayod sa tumang kakuyaw ang nahimutangan karon sa imong magon. Unsa man, Sander? Naaba sa gitawag og demonyang babae si Bonhe. Ha? Sulti! Sulti ko! Sulti! Kung dili magali lang kung makita ang imong igsuon. O kung doon namang yun nahitabo niya sa kamot na nagkupot niya karon. Ikaw yun ang masulon sa tanan. Kaya huwag ka katambag sa imong igsuon o kinabaw sa tanan. Kaya baw ka man unta ni ay kunon sa kahilan ka ng lugara. Pero imo na siya ipasagdan ala lugara. Kay ayaw nga pagkaigsuon. Ikaw yun ang maghatod na ako ngadto sa akong lubnganan. Mami. Niya siya sa akong palibot. O daw sa nabalaka sila sa nahitabo kanako.
Salamat sa inyong pagbantay kanako. Sa inyong pagpakitag kahingawa kanako. Kaysa pagkatinuod lang. Kamu na ang nahimo na kong pamilya sukad pa kanyato. Sa dihang nipuyo na ko dirisod sa lamob. Tungod sa dahitabot kanako. Manny Mouse? Buot ba ninyo ipasap na Manny Mouse ko sa tao na nagpasakit kanako kaganina? Maugid ka na yakong buhaton. Kay mura kong mamatay sa kasakit sa niyang iyang gitigbas sa iyang daong sundang ang ikaliwat na niadirisod sa akong kalamhan, sa akong lawas. Kung dili pa iko, iya pa kong gipusel. Pero niya, buhi lang gihapon ko. Kung ang bitin nga ni asud na ko, ngayang gitigpas og hapit paganit maputol ang uni. Naulian na sa kini. Tungod kay sa pagkatinuod lang. Why si bisan kinsa nga makayano-yano sa pagpatay kanako. Ilang nang matapos ang akong kinabuhi. Kung ilang masayran ang sikreto sa akong patiyanan. Ang mahimong katapusan sa kinabuhi ni Drusela sa ibabaw ni ining kalimutan. Dali lang ka sa sasakyan na kita. Pabili lang ka diri. Ako nila manaot. Nadia, misamot yun ang akong kabalaka o kahadlok. Kay si Sander, huwag niya kabagang ako mga pangutana niya. Igo na siyang misaan nga basta iyagin ko nung ibalik si Budi na ako. Sabay Budi pasabutan. Unsa. Saan mahin tita? Dili ko maguna-una og bisan unsa. Positive lang gihapon nga si Budi. Buhi paghapon lang tagkaroon. But what if he's gone already? Nadia, mas maayo pa siguro nga mauha na lang sa kunin ng kalibutana. Kay dili gina na ako madawat. Dili. Daddy, tanawa, nakamata na si Mami. Ma'am. Han, kumusta na niyo pamati? Okay ka na ba? Pasalamat ko sa labaw nga magkagagahom. Nga iya pagid kong giluwas gikan sa tino ng kamatayon na. Tingali, di sa pinarila ang maong piti ni Drusela. O nga, nakalingkawas ka, di ka rin sa kakuyaw. Tingali, ay nakakuyaw lang sa maong bitina. Kaya niyang gustong pagkaon. Mao ang mga kasing-kasing sa mga berhen ng mga papay. Victoria, nagkayag yuda na maduol ka ni Drusela. Kay kun ako, iya manggiingon ini. Hasta sab ka, ug labaw na ka. Pwede niyang buhatan og dautan na tungod kay wa gid siya giila. Uli po na sa dautan ang iyang huna-huna. Kung sa ako nagikain, wala din siya gila. Maablo ka mo o iyang kaliwatan. Patyong kabihapon niya. Matuman lang ang mananghap ng naas ang kalamhan sa sunsayang lawas. Hello, Nico. Oh, Elma, kumusta naman niya? Si Budi, nga ato ka na. Saman, nauli na ba siya? Nasayra na ba ni mo kung hain siya karon? Nico,
Mabalaka ako sa sitwasyon karon sa atong anak nga si Budi. Ha? Unsa? Kay gano'n? Shalan! Naabot ka na na Ma'am Irma? Uy, kanay! Wala na lang ba yung muna kus dusang der? Kaya kang gipaabot mo abot, ma'am. Unsa? Ni aday si... Naatod ang sakyanan ni Sander. Kaganina pa ba siyang naulay diri sa bahay? Hello? La Victoria? Kumusta naman si Mami nimo? Luwas na siya sa kakuyaw, Yaya. Kumusta naman mo diha? Isa may naaron diha sa karaang bahay. Sinang karinday, ni Asia. Ug ang driver nga si Tinoy. Ayaw lang usap magpakumpiyansa sa pagwas-gawas, ha? Gawa na mahibaw. Bisan pa sa gihimo ni Sander ni Drusela. Uwi lagi hapon siya. Ha? Kuya, wagod ay. Kining, tuod ay rin. Nadi ko isulti mo. Isulti? Unsa man ka na, Yaya Malet? Ang mami nila ni Kuan ba? Sander, o gatong patanong bitong babay? Nagiganlan og Nadia? Dili sila kagamina. Og ipangita mo ni Dong Sander. Ha? Diya sila sa... Lagi day. Og naghilakid siya og maayo day. Uy, ang mami ba nila ni Budhi ba? Labi na nga, nagtuo sila nga si Dong Budhi. Tuwa ka rin sa mga kamot ni Drusela. Unsa? Ano? Inyo ba sa kisultihan na si Budhi? Naa sa kamot ni Drusela? Ha? Yaya Milet? Niya ka sa sala, naglingkod. Mo bang gipaabot ang akong pagpaulit diri sa ato? Mga kaunta ko, mabalik sa ospital. Dito sa ngimutangan sa mami ni Victoria. Mami! Iyong kong sagpa! Kung naunsa man siya, maong na ospital siya, wa kay labot! Iwan ala ka ba? Mas concern ka pa ba sa uban kaysa imong kaugalingong igsuon? Mami, ang nagpasakit ni Tita Belinda, ang nagtinguha sa iyang kinabuhi, mausay responsable sa nahitabo karon ni Budhi. O siguro ko, nga tungod sa akong gibuhat niya, ako nang mabawi si Budhi. Gikan siyang mga kamot, inigbalik na ko dito sa iyang himutangan. Unsa? Salig lang. Ako ra lagi siyang makuha gikan ni Drusela. Ang babae nga gitawag sa tanan og demonya, si Drusela. Unsa? Dito ang mami nila ni Sander og Budhi sa ancestral house o may kauban siyang babae. Kinsang bayana ang iyong kauban. Namiadto dito sa karaang bahay. Unsa may ilang tuyo. Siyempre, ako ang ilang gipangitaan ni Budhi. Ako ang ilang giblame sa nahitabo ni Budhi. Nganong hibaw man sila nga naidili may nahitabo kang... Naaga pa ato dito sa karaang bahay. Sa dihang atol nga mitawag ko ni Sander. Pero nag-istorya pa dahil sila og sa iyong mami. Nabati sa mami ni Sander ang akong paglitok sa panganib po. Ug nga may mamihitabo ini. Victoria, anak. Bisan ang saon yun na likay-likay. Masayran yun ang kamatuoran. Pero, wag ko lang mahimo ini. Gawa sa pagdawat niya sa mga sakit na po. Nga iba to sa inahan nila ni Budhi. Diri na ako. Victoria, anak, wag isa. Dili ni mo kagustuhan yung nahitabo. Gawas pa. Wag ni mo suko ang mga resipo di. Tungod kay wag na mo. Buwag na mo.
Pero, bisan pa rin ana, di mo lang hapon mo sa inahan nila ni Budhi. Labi na diyong masayran silang inahan kung kinsa si Rosila. Unsa ninyo ang maong gikadlo kang babae dito sa maong dapi. Mao ka na, Tidi. Gikapoy, gid kong maayo sa among lakaw kagahapon ni Tita Ilma. Kung dili pa ko ganahan mo bangon na. Oh, kung mauna, mag-duty rest, anak ka. Huwag maghilapot nimo kung matog ka tibok adlaw. Pero, uy, dahil may ato pa, huwag yun ninyo masayri ang tinuhuray at kahintang ni Budhi. Kung asa yun si Budhi karon, kasi may nagupot niya, mga NPA mo, mga kidnap or ransom, or what? Magsulto lang na ata party, anak. Basta, nag-uulog maayo ang inahan nila ni Budhi og Sander. Og kagabi kung mo pang nakita katong Victoria sa usa ka district hospital, di posibleng ilang dadaan ni Sander sa mami ni Victoria. Gilamparo na ang naong adto. Ha? Bisan ako, Teddy. Naglungot-lungot kit pag-ayaw nga muna-muna. Natungod niya at pagbisit na Victoria, posibleng mawadan og anak si Tita Ilma. Ako, mawadan og lalaki nga ako magustuhan og maayos sukad pa sa una. Kung dili kinagustuhan lang, kung dili, mahal na yun, Teddy. Sobra. Nadya. Ikaw rin din magbantay ron ni mami ni mo diri sa ospital? Oh, kay si Daddy, nag-atiman sa among negosyo. Pero si Yaya Milet, adong naman to sila diri sa syudad. O ini kagabi, iya kong pulihan diri. Ganina rin ba natog si mami mo? Dili pa kayo dukay. Giduka siya samtang nag-istoryahan na ka kanina. Pamo siya tarungtog kagabi. Tungod sa nahitabo niya. Ang trauma nga iyang hiagungan. Tungod sa nahitabo. Sander, may kasuko ka ba na? Victoria? Si Victoria. Nang umaluha sa iyong mga mata. Victoria? I'm sorry. Sorry nga nahitapot nini. Budhi. Wala pa lang unta ko alang mahimo nga makuha ko si Budhi. Pag ako siyang mabawi, gikan sa mga kamot ni Drusela. Ako na ginunta ng gihimo. Dili lang mumusukot na ako. Pag dili ko mablame nila ni mami mo. Si Sander, ayaw ko ikapusa. Ayaw ka malaka. Buhaton ko ang tanan. Dili ka lang mablame sa akong inahan. Masakitan sa ko kung iya ka mong pasakitan. Sander. Si Sander, ikitruwat ang mga luha sa akong mga mata. Nagkatukan ko maayo ni Sander. Umulat, may gusto sige sa atin ako. Victoria, sa kasap-kasap na mahal ka. Magilty ko kung ako ipadayag di mo. Magilty ko sa akong nag-iseleksyon. Nagsige ka paglingko diri sa gawas. Pero taga, mga tunatas kusingan, mga unta. Kinagabagid nga buwa mo na sa iyon parte sa akong pagkatao. Nagsulti mis tinuod.
Wa may masayod. Pero, sige lang. Matod sa akong mga apo, na nag-ingon ang doktor na maulian ka na sa di madugay. Mabalik lang imong memorya. Nang, nanong magsigimtag ba yung balhin? Kung nanong ang imong mga apo, naamon sila anglas. Nanong mga armado man sila? Kung murag na sila gikahadlukan. Kinsabay lang gikahadlukan. Mga polis? Ha? Buntag na. Kahaampas ako mga mata. Wala ko'y ganang ibangon. Kay padung na gid ang buntag. Usap ako na katagpilaw. Sandra. May kasukoy ka ba na ako? Kung may mahimo pa lang ko, nga ako mabalik sa budhihan ninyo. Ako magkahimo. Dili lang masuko si mami ninyo. Dili lang ko niya blame mo. Balik-balik yun ang hindi panunti ni Victoria sa akong una-una. Nalupoy kayo ko niya. Maghinaot ko. Ang pangayoon ako sa nga unta. Mabalik na ako manghod sa amo. Unta, makakita na lang siya ang laing babae niya. Si Victoria. Ampot, igo na lang tingali ko sa pangandoy. Sa butang nga diligan tabong maako. Imo na napainom og tambal si Mami, Yaya. Humaniday, o gusto man siyang ipahuway, mong bigawas na lang ko dayon sa iyang kwarto. Aw, sila din kwarto ni daddy mo. Hapit sa kasimanay gid si Mami dito sa ospital. Di man masugot si daddy nga mugawas din si Mami sa ospital. Kaya ganahan si daddy nga kung mugawas naman si Mami sa ospital, kanang okay na gid siya. Mao-cute. Yaya, kahibaw ka dito sa ospital. Sa diyamihil ako nga, nagsulti kang sander bahin sa ako mga kabalaka. Iya kong gigako si Yaya. Iyang gipahiran ang ako mga luha. Pinaagi sa iyang mga tudlo. O ako makasabot sa akong gibati. Murag misamot ang akong gibati para ni Sander. Day Victoria. Iyaya. Ganong gibuhat ka ito ni Sander, no? Managsama gid kami og gibati. Iyaya Milet. Day Victoria. Hagbay na kong nakabantay. Nga imo nagsahat. Nga agad siya mga lihok. Nga sabtunin kaayo. Mahasap ka ako ni Sander sa hilong. Iyaya Milet. Day Victoria. Ano ka man nga, nagdumili ka naman kunos pagkaon. Sige na naghila. Nang lawas ni mo. Dali ka na kaayong mihugo. Dili ko mukaon. Hangtod nga mabalik sa atong panimahe si Budi. Mami, naunsurin ka. Bisag unsa lang daduon ng duray. Diri sa inyong kwarto. Pero dili gyud ka mukaon, Mami. Mami, utang buot. Ayaw mo pabalak ang maayon mo. Ikaw ang mabaso na ining tanan. Ikaw. Mami, nganong ako man ang imong basulon?
Mibiya si Budhi din sa ato. Tungod sa iyang dakong kahiubos nimo. Kay gusto pa silang buhagon si Victoria. Maguwang ka. Og diha siya mo pahungaw sa iyang gibati diha nimo. Unta imo siyang gibadlong. Imo siya kibabagan sa iyang plano nga magpalayo diri sa ato. Og labaw sa tanan, musulti ka unta namo ni daddy nimo sa mga plano sa imong manghod. Pero unsa imong gihimo isip maguang? Imong gitolerate ang iyang mga kabuag. Og miapil kag tago ini diri namo ni daddy mo. Og tanawa Sander kung unsay nahitabo sa bumangon. Tanawa. Ano na? Ikuto yan. Sagdi lang. Magtabang na ini ang mga tinugyanan sa panahon. Tingali, wala ako sa latong anak niko. Gipatay na siya itong gitawag og demolyang babay. Gipatay na siya. Mas maayo pag mamatay na lang siguro ko. Maayo pag mamatay na lang sa ko. Anak. Uy. Kasubo ko rin bugnaw ang nagtanaw. Tanaw ko man ang karaan album nila sa gibutangan ini. Walang ko lain dad nga naunaan. Maong natanaw lang ko sa mga karaang album. Nahibaw ko, anak. Inasakitan kang naghuna-huna sa nahitabo ni Budhi. Ubat ang sayod nga naglaom ng taso. Daddy. Dili ba na dito sa langong huwag man niyo makita si Budhi dito. Pues, ang ito nga dawato na posible na hitabo ni Budhi ang pagpatay ni Drusilla Dili, Dad. Dili. Ang tagkaroon buhi paghihapon ang akong paglaom. Nga mauli ra siya sa ila. Nga okay ra. Ugway naon sa parka sa ila lawas. Ug labaw sa tanan. Usa siya kada kong buhi. Victoria. Magkalagat! Napakyas ko sa pagpamiktimas sa gawas. Sa layong dapit, naglihimo kong pinayanan. Mahimo ba muhunong ka na sa pag-limbag-limbag yan po sa kuntiyan? Gusto kang... gusto na! Disakitan ako sa... Magsige ka na balang og kantos. Ining imong sitwasyon karon. Di ko mag-antos kung sama ining kundi patungod ninyong mga demonyo. Ayaw mig basula. Igo laming gitawag aron sa pagpaantos nimo. Ninyo kay mga dautan mo. Tao man kono. Pero ang inyong mga kasing-kasing yarian sa dalawgan. Tuod kay mga hakog mo sa mga bahandi ni Butana. Umumi na tukmang ninyo. Namubuhat ang dautan sa inyong isig kataos. Dili ako naghimo og dautan. Kundi ang akong ginikanan. Sila mo'y basula. Ug ayaw ko. Bisan pa ang pagpatay,
Inyong buhaton nga mga tao para matagbaw lang mo sa inyong kakog, sa inyong paghigugma sa bahandi ning kalibutana. Ug tungod ini, ang tao ug ang mga demonyo managsama ng maghimo og dautan. Malayo! Tawa tungod sa kasuko sa bitin nga naa sa sod nimo. Migawas siya sa imong bakba ug daw sa nasuko na siya og maayo. Wa na nimo siya kalaugi ug kasing-kasing sa usa ka babaeng birhen. Ganahan kay kung magtan-aw sa imong mga mata, Drusilla. Masukop ka man ug kanang murag makaluluoy na kaayong tan-awon. Halos mahilak na og dugo tungod sa tumang pagpakiluoy. Inalakos ako, kinabuhi. Dapat dugay na ako napatay. Kung wapago ninyo, di mo ang ingon ini. At siya una ang imong apo sa sungkod, si Victoria. Ug ang iyang kasing-kasing ihalad nako. Kay mao kanay unang ang aron mabalik ka sa imong pagkaikaw. Ug tugutan pataka nga mabuhi og daghan pa nga mga katuigan. Something was noon. Ay, kabalag ka. Sa akong gikainin mo, tabangat ka. Buhato rin ito ang tanan. Yung sayra nito, kung buhi o patay na nagyod ka, si Budhi. Bisa ka ito na magkuha ang iyang mga bukog dito sa sunod sa langod. O kung sa ito himuon, para makasunod na sa langod. O ako nang mahimo ang atong mga plano. Kay basin og buhi pa si Drusilla. Bisan pa man sa akong gihimo niya sa miagi, maghimo tayong strategy para magawas si Drusilla siyang luga. Mugawas? Usahan pa ba sa paghimo, anak? Usap-usap. Bisan og mugawas na si Drusilla sa langob, daghan kayo og bitin sa suod. Maglisod ta sa pagpangita ni Budhi sa suod sa langob. Basta, ato ginang pagitaan og pagi. Hinaot pa ta. Nahantod karon, buhi lang gihapon ang akong igsoon. Kaya dili ko gusto nga mamatay ang akong inahan sa kaguon. Nasakit na si mami nako tungod sa nahitabo sa akong manghod. Naluoy na kay ko sa akong inahan, Bayrani. Nahibaw ko, bay. Nakasabot ko sa mong gibati. Maong tabangan ti ka. Pero tabangan siyab ko. Kaysa akong paminaw, maura ng pagiha. Mga tuman ito ang atong mga plano. Unsay buot mong ipasabot, Bayrani? Si Victoria, bay, gamit siya para sa atong mga plano. Dad-as siya ditong pita. Unsa? Bayrani? Si Sander. Si Aninawag. Sander, kumusta? May balita na ba kabahin ni Budhi? Pwede ba itong magkita? Importante lang kayo. Ha? Magkita? Asa? Asa man naman nakita si Budhi? Basta, mahibaw ka rin ikabot ang balita. Kumusta man siya? Okay na ba siya? Wala siya saan ni Drusilla? Sa ako lang di kayo. Matubag na ng inyong tanan ng pagkatapay. Ikabot na ito sa ako. Din, among nakita si Budhi. Asa magiging ninyo dapita nakita si Budhi? Ha, Sander? Hindi ko sigurado. Hindi mo karoon. O pilaw pa. Nga may niligro si Victoria. Hindi kayo ta.
Palihog lang niya akong pahimutan niya kung mga kinumpra minita. Nanong ikaw may nangimpra, anak mo? Uy, ako na lang unta to. O, ang lain bang katabang? Na ako'y gipalit sa mall. Ug ako man nakita rin sa kitchen sa Miyagi. Nga gamay na lang atong stock sa itong pagkaon din eh. Maong namalit na lang sab ko. Ug na-miss na sab na ko ang pagpangumpra. Pilit, si Victoria, labas-taas, siya ang kwarto. Nilakaw man siya si Rode. Na ako na siya importante nga tuon. Wasab siya magsulti kung asa siya. Pero, murag na ato siya kasulti sa sel kaganina. Ug mao to, nagdali-dali siya sa paglakaw. Mao ba? Ay, angay ganun ta magpahibaw siya kung asa siya mo alto. Ato na lang tawagan kung asa gid siya. Ug kinsa iyang kauban karong mga oras. Maog yun, mang. Kay bisan tuod o buotan sila Victoria o kasaligan, pero wa man to mahibaw kung kinsa na iyang kikauban-uban. Ay, lisod kayo kung di na mo i-monitor ang ilok sa iyong mga anak karong mga panahon na. Sabi ni mo, di na kakumpiyansahan ang dagan karon sa kalibutan. Grabe na kayo kadautan. Kasila! Kuna ka man niya sa sul sa langog! May hatag binimo! O among ihadya ka nimo! Usa ka matanon o virgin ka babae! Dili ba? Kung man imong gusto o imong gipangita, usa amo nang ihatag nimo! Bugti sa lalaki! Na imong gidadya sa sul sa langog! Ito miagi mga adlaw, si Mana Kapil! Pagkawas siya, Lucina! Takot na siguro ko. Pasalibon ko. Ikaw na nga. Nagkasulti na kung gusto ipahibaw niya. Para... Magdali ko tago para di ko rin makita. Kaya ito, para masilasi. Kaya sila na ka na si Sander o Victoria. Sila na ka nagpaingin din eh. Victoria, ayaw paghulong. Upadayon ta. Dali na. Victoria, imong giwakli ang akong kamot. Huwag ka masulti na kung klaro kung asa ta. Huwag sa dihang paingon na ta diri sa atong direksyon. Nangutana ko niyong kung ano. Napakahilong ka. Victoria. Sandri. Anong ima man ang gihimo na ako? Anong ima man kong gidaan diri? Pasayo ako, Victoria. Mahal ta ka. Pero mahal sab na ako ang akong igsuon. Nga naasam ang kamot ni Drusilla. Kung ipangita siya sa masakitan kong inahan. Kung pinaagi ni mga usab birhen. Kung kaliwat ni Drusilla. Akong mabawi akong igsuon. Si Drusilla. Iya siya sa tungkol. Ang iyang mga mata. Kalain eh. Murag mga mata sa bitin. Hindi. Ikaw sa bitin sa iyang baba. Oo, kaon na. Yatan di kag pagkaon dili sa atong kwarto. Saon nga di ka naman manaog subos aron kaon. Yung di ba sumubad ang problema kung magsigil kag hilak diha. Atong iampuan sa may gi-desire sa atong kasing-kasing. Kaya way butang imposible sa Ginoo. Huwag butang na imposible sa Diyos. Kung tinuod para imong gisulti nga siya ni anak ka concern o giingon sa uban nga mahal sa Diyos ang katauhan nga iyang gihimo. Anong iya magipasagdan ang mga taong dautan nga mamintaha kung manghihatag sa kamod sa uban. Nganong iya magipasagdan ang ilang pagkadautan. Huwag yano-yanohon lang ihatak na sa ubos. Fair ba siya?
Maayo ba yun siyang tinuoray? Ayaw ipasangin sa Dios ang binuhatan sa gaway. Maayo ang tanang gihimo sa Dios. Apan giguba kini sa yawa. Naagir sab sa mga tao nga wa magtamod sa Dios, way kukahadlok sa Ginoo. Busa huwata ang Ginoo pan sa pailog. Nahibaw siya kung nos-an niya uuhon ang mga taong dautan. Ayaw ko sultihi, anak. Mas maayo pang mutabang pangita sa ating anak. Nagpalit lagi ka niya. Saan mauli ang naghihapon na siya? Bisan pa sa mga bala sa pistola nga yung naangkon. Dali, Victoria! Huwag ka ni Rani! Tara! Oy! Lala, mamiya na hanggat na din niya o mga ito sa opos. Kajit unya, kay murag magkabutuban tos mga armas dili layo sila sa ato. Sa puto, Lala. Sila kahadya si Santa, kantong ilang amigo. Balik na sab sila din, hey! Rani, dagang ang mga bitin niya sa sud sa lako. Rosella, pila nagkahigayon nga mapasakitan siya. Busila noon sa, pero maulian na gihapon siya. Magsigurado yun nga mabalik na siya og sud diri sa langob. Nagbukbuk ang daka mga ahos. Huwag akong kikatag diri sa may mabasalangon. Huwag yasay mga tanong nga kung gida nga matun sa kong lulo. Kontra sa bitin. Tungod sa mga baho nini. Yes, kumbag. Oh, ipagawas na, Rani. Aron yung nagsuod na to diya sa may langon. Muiway ang mga bitin. O sige, ako na ipagawas. Chile! Lala, naibabahin yung nagpuhab sa opos. Kinsa ka na, Lala? Silo-silo kita. Manikawas na murag betting at kulo siyang lawas. Mauka ka na silbing kulo siyang dugo. Kulo berde. Chile, mga bata, manyagan ka. Malayo na mga apo ko. Dali, ka pa. Naiway ang mga bitin. Pagsubaho nga ahos nga atong gida. Huwag ang mga tanong nga atong gibit-bit, Rani. Okay, nasa tayo mga torch. Kung so, nga atong mga dahan. Sander, asa mo ka gibit ni Rosila ang ibong manhod? Kung patay naman siya, asa mo sa pangyang patay lawas? Budhi! Bro! Asa ka? Tingog! Para amo kang matabangan sa pagpagawas diri sa langob. Wah! Ginoo ang inyong gipangita! Dili! Dili siya! Unsa magresunod nga mahitabo, sundan gid ninyo kanunay ang bantang mga sumpay ning sugilanon nga naguluhan, mga mata ni Drosela. Umautong listeners sa itong part 8 sa mga mata ni Drosela. Salamat po sa nag-comment sa part 7 na nabasa sa na to o napil sa itong pag-vlog o ato isa tao si Dads Vasquez sa tao tumuda si Dennis Moral mauro kong nag-comment sa ato salamat kayo sa inyo sa inyong pag-comment na isa dun napil sa atong pag-vlog o akong paibaw pag-usap sa inyong maksunod sa ato ang palamay drama inyong kahuman sa ato ang mga mata Drosela kaya apit ng puninahuman part 13 rin siya tanan niya karaadlaw mo ta mag-upload dali rin yung human sakto po na madugang-dugangan gamay at ang palamay drama para po magtuloy-tuloy na upload. Uspo na ko, salamat jud kay sa inyong tanang mga listeners na jud mo pirmi kasunod paminaw sa atong mga drama. Salamat jud kay sa inyong tanan.